sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Magpasalamat ta sa Ginoo sa malampuso natong pag-celebrate sa All Saints Day ug All Souls Day. Salamat sa tanang mga tao nga aming alaga dinhi sa atong simbahan aron malampuson ang atong mga kalihukan dito sa atong sementeryo. Unya magampo sabta nga unta malikay tas dagkong kadaot nining bagyo nga Tino nga misulod na sa atong Pilipinas ug karong gabi man tingali o ugma mo anhi na dinhi sa atong Visayas, anhi mag-agi sa Northern Cebu. Murag diha tingali dapitas Sugod Katmon. Ato lang niya ato siya sang Lamanohon ig-agi dinhi sa Compostela. Bitaw magampo ta mga igsoon nga dili unta mudako ang kadaot ug mangandam sadta sa angayng buhaton panahon sa mga bagyo. O ang atong mga benefactors and donors atong iampo nga tagaan unta sila sa maing panglawas o ilikay sa mga kadautan labi na niining panahona karon. O ang atong mga leaders nga magpakabana unta sila sa panginahanglan nato labi na gyud aning panahon sa mga katalagman. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga gamhanan ug maluluyon uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig himuang nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna labot sa iyang pilion o panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo misupil sa Dios kaniadto apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo ang mga Hudiyo misupil sa Dios aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom. Kinsay makasabot sa iyang mga paagi. Sama sa giingon sa kasulatan,
Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya, kinsay makahatag kaniya bisan unsa aron iyang baslan. Kay siya'y naguhat sa tanang butang, ug nahimong maukaron ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya, sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, Sa imong dakong gugma, tubaga ako. Naguol ako, ug aniya sa kasakit. O Diyos, sa imong makaluluwas na hinabang, panalipdi ako. Dahigon ko ang ngalan sa Diyos, diha sa awit. Ug himayaon ko siya, uban sa pasalamat. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tan-awa kamong mga mapaubsanon o pagsadya. Kamu nga nangita sa Dios, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagapatalingog sa kabus, ug ang iyahang gigapos, dili niya tamayon. Sa imong dakong gugma, tubaga ako. Kayang Diyos magluwas sa Sion, ug magtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Ang mga anak sa iyang mga sulugoon, mao'y makapanunod ni ini. Ug sila nga nahigugma sa imong ngalan, magpuyo ni ini. Sa imong dakong gugma, tubaga ako.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus ngadto sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mubalos pagdapit kanimo og sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang, ug ang mga buta, ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, ini kabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gahisgot o gugma ang atong tubag sa Salmo. Sa gito atong tubag. Ginoo, dakong gugma tubaga ako. Nya matod pang San Pablo diri sa unang pagbasa, ang mga Hudiyo misupil sa Ginoo, mao na ang gugmas Ginoo iyang gitakli sa unang masupilon, kay kang mga pagano wa mo tuog Ginoo sa Israel misupil. Kaning pagsupil pasabot nagbuhat sawa gi tudlo sa Ginoo. So gisalikway sila sa Ginoo, nipili ang Ginoo sa nasod sa Israel nga kusog kaayong mosunod sa iyang mga pulong, sugod ni Abraham hangtod sa nagsunod nga mga kaliwat ni Abraham. Pero niabot sad ang panahon human sa daghang mga katuigan, nisupil na sad ang mga Hudiyo. Pag supil nila sa Ginoo, ang Ginoo mipadala og mga propeta samang San Pablo or ebanghelista, mga apostol, aron mosangyaw sa iyang mensahe ngadto na sad sa mga dili Hudiyo, ang mga masupilon, kay nisupil naman, nisupak naman, gipatay pagani nila sa Kristo. Mao to nga ang nahimo na sang bulahan ang mga dili Hudiyo sama nato. Karon matud pang San Pablo og misupil naman ang mga Hudiyo, magpaabot na sad ang Ginoo nga magbasol sila aron ikapakita na sad niya ang iyang dakong kaluoy o gugma. So kini di ay atong pagsupak sa Ginoo, dili ni balihon sa Ginoo ug di sad niya basihan nga iyatang isalikway. Himuon ni niyang kahigayunan nga makatagamtam ta sa kasakit o kalisdanan tungod kay mipalayo ta niya. Hindi lingi ako no imong tupad ing na wa ka mo supil sa Ginoo. Kanarong imong naong dili ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang supil ba, supak ba, pagsupak. Basig wa sa mo kibaw kung saan nang supil kay Cebuano. Wa mo ka ibaw no? Kibaw man na, supil. Supak ba, supak. Mas lawom na siyang supil kay lasting ang supak. Pwede mag-usan ako kasulti imong supakon, pero tumano ni mong uban. Pero kadang supil, murag total yun, di giti kasundon. Ana, pagahi na gis ulo ba? Ana, hindi ko na ba, lingi ako sabi imong kanya, kanang color sa imong buhok, dili na pagsupil sa Ginoo. Ing na ko no, na kanang pormas imong kilay, dili ka na pagsupil sa Ginoo.
Kanang colors imong naong karon, anong puti naman kay na nga lago man imong bukton. Anang di ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang imong relasyon karon nga murag puyo-puyo mamoy kasal, sige mog ingong I love you, di ka na pagsupil sa Ginoo. Kanang imong karelasyon pulos man mo babae or pulos man mo laki, nya magsige man mog ingong I love you very much, nya mag-sex pag yun mo, di ka na pagsupil sa Ginoo. Pari magsige mag-ingong I love you madre, nya di ka na pagsupil sa Ginoo. Di ba? Mga example lang na siya. Wa ko mingong tinuod na nga nahitabo na ninyo karon dinhi kamong nanimba o kamong naa sa online. Pero i-check na to. Kana rong pagsigi nila pangawkaw anang budget sa flood control niya ba say Bagyo hinoon. Portir ba kunong kusugas uwan ani 100 to 200 millimeters. Aunsa na millimeter ba tawagan na. Porting dakuas tubig ana karon kunong Martes ug Miyerkules punga-punga tas tubig dinhi Visayas. Nya hay namang atong flood control kanang nangawkaw dihag trilyon wa para ba gina masakpi ang mga witness naman hinoon mao hinoy gipanggukod karon lahi man di ka na pagsupil sa Ginoo. Ang mosulti nga mao nay tinuod mao na noy gukoron ang katong gipasanginlan nga mao'y nangawkaw sa trilyon mao na noy dihisgutan diha sa atong mga komite ana unsa nang komitiha diha ng Senado ug sa Kongreso ug apil na ng ICI lain mailang gipang priso ang kadto mga gaway-gaway ang wa man. Mao na ang atong pagkamasupilon mo resulta sa kasakit. Sa tinud-anay ang Pilipinas karon gisakitan. Imagine na hapit na mo 60 pesos ang piso, ang balyo sa piso ngadto sa $1. Sa una, pag-abot og 30 pesos against $1, purting dako ang issues mga tao. Sus, unsaon na lang ani sa atong mga negosyo. Gani ato pag-abot ganig 20 kapin diha pa man ko atos land bank daghan among mga kaning mga kliyente nga naay dollar accounts, naay mga loan, gipa-restructure kay galisod sila adjust 20 patukapin karon mo say sinta na. Nya wa na tay mga investors nga dagko ambot na pa ba kay gagmay. Wa na nangatras ang atong mga investors. Tungod una, flood, sunod corruption, sunod insecurity, unsafe environment. Bisan pag-unsaon nigpamakak sa atong mga leaders karon mao na gini ang naa sa atong palibot. Gani ang atong tourism. Ako naman ko na istoryang mga hotels, mga resort, mingaw pa dire. Gawa sa linog, napagilinog, napagibaha, napagyoy corruption, napay traffic, pati trapika. Ang Pilipinas, gilabwan ta pag humas COVID, gilabwan ta sa ato mga silingan nga mga nasod nga minus unta kay nagtourism sa una. Kita nga daghan kay mga tourist attractions, wa nay manganhi kayo, lupig ta. Porting layo agyod pagkalupiga, tanawa lang niyo sa record na na diha social media, nasa nas Google, i-search. Ana. Tutok ba mo nako? Ug unsa may rason ani? Kita nga gitawag og Catholic country, misupil tas Ginoo. Misupak ta ba? Gara na kitas tanan. Kwarta na ang atong gisighuna-huna. Hapit tanang mga Filipinos, apil na mga nasa religious sector, mga pari, madre, kwarta ang gihuna-huna. Sige yung pangwarta, apil na ning niangga, sige yaw-yaw ron. Sige gugong baligyag slat. Pero doon na may duha ka klase sa pangwarta. Sama nila ni St. Francis of Assisi, sila si kanaganing
St. Vincent de Paul o uban pa, magpakilimos sila. Magpakilimos para ipanghatag sa mga makililimos. Maunay pangwarta nga makaluwas. Lahi sa nang magsigig pangwarta para paburuton ang bulsa. Yilingay mong tupad. Ing nakanang imong pangwarta, makaluwas na, makatiwas. Ing na ba? Nakanang imong pangwarta, makaluwas ba na o makatiwas? Unang kanindot og mangwarta ta, kaning atong slot sa tinud-anay, nang warta gitaani. Pero para ni sa atong katilingban. Muna salamat sa namalit og slots. Ato nirong i-update. Medyo hinay, pero sige lang. Mas kusog patingaling bagyo, ani. O gusto mo muhinay ang bagyo, kusgi og palit og slot. Kay maluoy man Ginoo nato. Basta magsige na ta og hatag padung sa katilingban, pero hinay kay atong slot, mukusog ning mga bagyo, mga linog ug uban pa ning kadaot. So ang atong grace 81,440 na ang atong halin. 81,440 ka slots. Napaydako kayong atong palitonon 618,560 pa ka slots. Tag 100 pesos per slot. Sige jud kog pangandoy kanus-a ka no nga ang tanan ako mga viewers kada semana mo palit yung bisag usa lang ka slot. Sus og mahitabo na lipaya kas kalibutan. Adi mo ka ibaw na magpila na akong subscriber karon 274 sa YouTube sa YouTube 274,000. Bisag katunga lang ana magsigig palit og slot kausas usa ka semana human sa usa ka buwan hurot na ning 600 tingali oy. No. Mo ta wa kadungog. Ang ato sad nga PPSC para sa ato dinhing mga kanay ganing proyekto niabot nag 57,399 ang atong halin na apay 42,601. O 42,000 na lang 601 gamay na lang kayo ni dako ni siya tungod kay naay dako nga gipalit og slot para i-construct sa atong adoration. Nag-final na lang ta sa design sa atong adoration aron ato na siyang i-construct. Di ba? Napamasad tay kuan kanang CR diha o paghuman anang atong kanang sana kampanaryo. Kung naasay mo bangka ana ato pa nang kwintahon kay kuan pa man na gikwinta pa ba og pilay ma kuan pilay ma gasto. Ato lang yan ang i-announce. So salamat kay ninyo ani. So napay 42,601 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 167 na sad ang atong nadawat. Nya ang atong DPR ako ni siyang ihunong at karong November 15 hunong natagdawat og DPR. Unsa man ang adlawang November 15? Wasad mo kibaw. Onya human ana ato na ning ihatod didto sa Northern Cebu ini ka before sa akong birthday. Uy, birthday mo dero nako rong buwana November 24. Sus kaabot ko baga kuan. November 24. Pila na lang ka adlaw? 21 days na lang countdown. 21 days. Mahimo na kong 62 years old. Di ba? Na, tiwasono na.
So, palit mo hangtod November 15, unyag pilay atong matigom, atong ihatod dito sa the most depressed or affected nga parokya aron makatabang tanila sa ilang panginahanglan o sa ilang katawhan. Dili na kadtong 16 ka parishes, pilion lang nato katog yung galisod gyud. Amo pa nang i-discuss sa atong assistant, Father Bensi, o sa atong PPC o PFC. Pero kutob lang ta sa November 15 manawat ani ha, aning atong DPR. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slot. Salamat kayo. Ako din ning himuong birthday wish, no? Ayaw mog hatag nako og karong tuiga, ayaw mog hatag nako og kanang mga material sama ana mga t-shirt uban pa diha, ayaw na kay kompleto na ko ana, nagsobra na gani. Di sad ko maghikay, wa tay celebration, wa gyud tay celebration kay maningkamot ko nga ang tanan ninyo untang gift nako iagi lang gyud sa slot. Mailhan na. Huwag mo increase ang atong slot sa ato pa, you love my life. Dili mo mo to. Ingna lang ko, inigpalit ninyo og slot, Grace man, or ang sa tamo sa PPSC, or DPR. Ingna lang ko, Father, happy birthday. Di ako'y usa ka slot. Father, happy birthday. Di ako'y 100,000 ka slot. Ugoy, kadakuan eh. Nindota gano, mingon dahil ko ninyo, pwede na mo mamatay. Or pwede na ko mamatay. So nindota ka, inigabot sa November 24, hurot tanang slots. Minaw ko, makaingon yun ko, Lord, pwede mag-birthday ko sunod buwan? Pero tanaw na ako, muragwa may mahitabuan. Wish ko lang, naman din na ingon ka naman, anak ba mo, sana mo, tayhop-tayhop anang kandila. Sa titawag na, wish o sa, wish, o na, kanang cake ba, anak. Total, dili naman sa kumuka og cake, di naman ko og ice cream, low carb fasting man ko, wa na sa ko'y kaon nga daghan. Ayaw na lang na ikon, ibuhos lang na sa pagpalit og slot, kay naa na ron diha na connected ang akong kinabuhi. For almost 7 years na naa ko diha na connected sa slot. Kay ang slot direct na nga atong gamiton sa simbahan. Hasta ako mopalit pug kog slot. Usas akong promise karon, wa pa man ko kapalit aning atong challenge sa PPSC karong birthdayhan ako. I will buy at least one challenge ani. Ay magpakpak kay pasabot ana palit sa mog challenge. Hala katong ni pakpak ka bantay mo. Kuyog bangga mo nako. Mo na ako rong birthday gift sa akong kaugalingon. Kamo bahala kung sa inyong birthday gift nako. Mga igsuon ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nindot kaayo kung maparihas kinabuhi ni Kristo. Matod pa diri ni Kristo sa atong ebanghelyo, kung magkumbira mo, ayaw mo panapit ana mga tao nga makabaos ninyo. Kadtog yung dili makabaos. Ang atong simbahan, kung mao'y atong hatagan, labi na gid ang mga kabos dinhi sa atong simbahan, dili na makabaos nato sa material. Pero matod pa ni Kristo, baslan raon niya mo sa inyong amahan nga tuas langit. Kana gyud mo'y dakong baos. Muna dinhi, dili nato isulti ang mga ngan sa namalit og slots, kay para nato mupalit kag worth 1 million, parihara nagbalyo sa nipalit og 100 pesos usa ka slot. Ngano man pulos gikan sa kasing-kasing. Maura ginay tan-aos Ginoo, ug ang iya sang ibaos nimo gatusan kapilo sumala sa balyo sa imong kasing-kasing. Mag-unsa mag 1 million imong gipalit, pero trilyonaryo sa ka. Murara na siya og 1 peso. Unya kadtong 100 pesos nga gipalit, labandira ra, galisod ganig palit og sudan, katulos usa ka adlaw.
Pila may value ato? Porting dako ay. Anha manas percentage kwaon sa Ginoo. Percentage ba? Ang mga Hudiyo paghalad nila sa dihang si Kristo naniid ba dito sa templo, paghalad nila 10% sa ilang income. Siyempre, mudako-dako yun. Pero ang 90% tuan nila. 10% ray ilang gihatag. Niduol ang biyuda, ang iyang gihatag 2 cents. 2 ka sentabos. Pero maotoy iya nagyong katapusang bahandi para siya mabuhi. So pila may gihatag sa biyuda? Pila ka percent? 100%. 100%. O gidaig ni Kristo ang biyuda, siya ang nakalipay sa Ginoo ug ang giisip sa Ginoo nga maoy kinadak-ag na hatag karong halara ang kanang biyuda. Uy Lord, nganong mao gutaon kagamay ito iyang gihatag? Ingon ni siya kay iyang gihatag ang tanan nga iyang kabuhian. 100%, samtang ang uban ang sobra ra sa ilang gikinahanglan ang ilang gihatag. Oh, di ba? Karon padong naman ta mangulikta. Mailhan ni Rod kinsay liwat sa biyuda, kinsa say liwat sa mga Hudiyo. Nindog ta. Mga igsoon, magampo kita nga masaligon ngadto sa atong langitnong Amahan, pinaagi sa atong pag-ingon. Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang simbahan magpakabana ilabi na sa material nga panginahanglan sa mga kabus ug sa mga gibaliwala sa katilingban ug moalima lakip sa ilang espirituhanon nga panginahanglan magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang publikong mga alagad sa kanunay daling duulon sa tanan ug nga kanunay nilang pangitaon ang matuod nga kayuhan alang sa ilang mga ginsakpan magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanan nga nagkalisod sa pagpuyo makakaplag og tawo nga moabi-abi ug andam ug tinuod nga mamati kanila magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga sila namitahan sa ilang kaugalingon sa pag-alagad sa mga masakiton, mga adunay kabilinggan ug mga kabus, makabaton sa matuod nga diwa sa gugma, sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makadangat ug makadayon nangadto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Ginoong Dios maghahatag sa tanang maayong butang, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko
igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang gani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa.
ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, Saint Martin de Porres ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ginghari ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Dios nga nakawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod nining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himuang ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag nga atong gipamisahan. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo. Niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalong magdalag unta kanila tungod sa kahangturan. mapahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Apan mahitabo ra ni siya kon ato gyung sundon ang buhat ni Kristo. Kanang pagtabang sa mga tao nga way pagpangayo ug di kita mangandoy nga baslan. Nga ang saon ni nato pagpaagi ipalit og slat. Kana ang mubaw sa Ginoo ra gyud. So padayon mo palit og slat. Nya unsaon pagpalit og slat? Una, dadas atong opisina or sa atong mga lamisa dinhi sa palibot sa simbahan, labi na panahos Domingo, or ideposito sa atong bank accounts, tan-awa lang dinhi sa atong screen ang atong bank accounts, or ipadala sa atong GCash accounts, ni asa ni daghang GCash accounts nga atong gipakita, o pa mapuno ni mga GCash accounts. Unya, pwede sa ikwarta padala, labi na gyud sa akong pangalan. Ay lang ko padadi sa Western Union, kay dili na ko makadawat ana, kay gi-blacklist na ko nila. O kana pamaagi nato sa pagpalit og slots. Unya, ang ato rong umaabot nga tulumanon, mao na sad ang pagpangandam para sa Christmas season sa atong Misa de Gallo, og kauban sa daani mao ang atong concert, fundraising concert sa Sweet Notes karong December 14. So, few days from now, so good na ta sa atong fundraising activities nga mao ang pagpamaligya og mga tickets og pagpangayog mga sponsorships. Nya sa akong birthday, kamo na mag-igo kung inyo kong pahalipayan o inyo ba kong pag-uulon. Sa may gusto ninyo, malipay ko sa akong birthday o mag-uol? Kay bao na mo unsay makalipay nako, ha? Mahala mo diya. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaasab kanimo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba